Mga pangga, kumusta? How are you today? Okay ra ko, unta okay ra sad mo. This is your Inday Jo here again. Karon I plan to tingpan hapon na pod. I plan to make biryani. I will show you how to make it. Nagkaunog man ni. Naunta. Gikan mi na grocery to buy all the ingredients para sa akong special biryani later for dinner time. This biryani is my own version, but it's quite similar to other biryanis, but the basics are just the same. So let's go. Let's go up to start our recipe. So mga pangga, naan ako sa akong kusina. Atong unang himuon ang ato sang i-fry ang onions. As thin as you can. The thinner the better. So magamit mo og 2 onions, 2 big onions. Kay the more onions, the yummier. So ato nang i-fry mga pangga. So let it fry until golden brown and crispy. Huwat sa tanin niya until mag-golden brown ni siya. Mao na ni mga pangga. Wash muton. Akong gigamit muton. Ang uban ng gamit og chicken meat. Pero depende ra nimo unsay gamito nimo para sa biryani. Mag-start sa atong marination. First, star anise. Mga 5 pieces lang good. Then cumin, mga 1 teaspoon. I am using here biryani masala. This is a quick cook biryani. So, isa ka kutsara ani. Then cardamom seeds for extra flavor. Maujo ni siya yung naghatag og flavor. Then ang atong fried onion. Then 3 pieces bay leaves. Makita ninyo na murag overcook akong onion. Kay to add bitterness na siya. Ganahan kong bitter gamay. Kanya coriander leaves. Kanya kani mint leaves. Kay mao ni nagkuan yung kalami sa biryani nato. Then dagdagan nimo 1 piece tomato. Then mix well. Then 3 tablespoons sa yogurt. Karon i-add nato ang ginger garlic paste, 1 tablespoon. Mausad ni nakapadag lami ba. Then marinate this at least 1 ka oras. 1 hour. So for the rice, magamit tag basmati rice. Dili ni pwede mga normal rice ha. Only this basmati rice. Kung naa mo sa Pinas, mapalitin ninyo sa mga Indian shops. Para mo color ang rice og yellow, butang og pinch of saffron. Oh, sa warm water ha. Needs warm water. See, nag-yellow na siya and leave it for mga 30 minutes. Mga pangga, mao ni ang ghee oh. Mao ni ang pure cow's milk. Kung mautana mo, ato sa ning ibutang unya. Kung wala mo ghee, butter is an alternative. Mag-need po taan mga pangga dry lemon. Bisag usa lang gud kapiraso, kay ganahan man kog aslom-aslom gamay. 1 cup of rice. So, nahugasan na atong rice. Add 1 and 1/2 cup of water. 1 to 1 and 1/2 water, mga pangga. Then, soak it for 30 minutes at least. So, in the pressure cooker, mga pangga, add mga at least 2 tablespoons of ghee. Then, after, i-add na to atong marinated nga karne. Then, spread it out. I-mix well na to mga pangga. Para makatag iyong mga ingredients. Kalami.
To this, add the dried lemon. Muna akong sikreto sa akong recipe. Makuha na siya, mabungkag na siya. Kadugayan unya. 1 cup of water. Mga pangga, I can smell the aroma na. Perting hamuta. I wish you can smell it now. Then, sirad-an na to and let it cook for mga 30 minutes. Mga pangga, kung mo pressure cooker, by the way, pwede rin ninyo malata ang karne sa normal fire agad. Mga 2 hours siguro malata na. Mura lang tag naglaga ba? Ano na itong rice, 30 minutes na. I am using rice cooker. Kay convenient na ako. Pero maka-use mo og pwede mo magluto normally sa stove. Kung unsay gusto ninyo. Pero para na ako karon kay quick and easy man eh, I am using rice cooker. O atong saffron after 30 minutes. Colored na siya mga pangga. O, ang karne na mga pangga, humok na. It's already tender. By the way, if ganahan day mo spicy little bit, pwede ninyo i-add ang chili, green chili. And sila balik. Mga 10 minutes, ready na ni siya para lang maluto ang green chili. So, mauna ni siya, oh. Mauna ni perfect. Ayan, thickness. And it's done. We'll check the rice kung ready na po siya as well. Kahumot mga pangga. Layering. First, put the meat under. Ang rice spread out. Then ibutan ang saffron water, spread it. Para color sa rice ba, pangkulay. Pangga, smells good. Smells delicious. Then rice na po. I-spread lang yapon mga pangga. Spread atong fried onion. And add the coriander. Ready na atong delicious biryani. Kumot kayo mga pangga. An Indian traditional dish. Kung ang ato adobo or pansit, then maupod ni ang ilaha. That's all for today mga pangga. If you have some comments or suggestions, don't hesitate to leave it down below. Sa sunod na pod, amping permi! Hope you enjoy my biryani recipe, my version.